Sa ngalan ng Samahan, sa Anak, sa Diyos, o sa Espiritu Santo. Amen. Sa Diyos na labing gamhanan, amahan nga ulit na pusan, sa among Ginoong Jesucristo, among manluluwas. Dalay doon balaan ng ngalan karon amahan, na karon sa iyo sa kapustagon, nga din kami makatawhan, nasakop sa Iglesia ang lawas ni Kristo, nagkayusa, alang sa pag-ampo, pagpangaliyupo, o pagpasalamat kanimo amahan, sa mga grasya na mong nadawat namo sa matag adlaw, sa pinabuhi ni mong ihatag kanamo, sa pagpanalipod kanamo sa kanang panahon batok niining COVID-19. Aniya kami amahan, nagahalad sa tagsa namo kaugalingon karon, o nag-aampo kanimo nga sa kanunay, hatagan mo kami sa proteksyon, uban sa misang pasalamat, sa birthday ni Rodrigo Toreng niadtong October 20, 2021, sa iyang ika-56 years old nga panuigon. Ang misa pasalamat nagaikan sa iyang inahan o ang tibok pamilya. Pinaot po Diyos sa kanunay, hatagan mo sila sa mayong panglawas, kay nagaingon ka man sa balang kasulatan, pangayo kamo pagatagan, pangita kamo makakaplag, pagtuktok kamo pag-aablihan, pinagis imong ngalan amahan sa unsay pang-among pangayon, kana igahatag mo kanamo. Kami amahan sa kanunay nagalaog pinagis sa ngalan ni Jesucristo among manluluwas. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak, sa Diyos, o sa Espiritu Santo. Amen. Si Jesucristo mao ang akong manluluwas, magkatabang o magbalantay. Sa sinugan mao ang pulong kawan sa Diyos, o ang pulong mao ang Diyos. Ang tanang butang gibuhat niya o wala siya walay mahimo sa tanang nangabuhat. Kaniya diyang kinabuhi o ang kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Pinagi sa katao ang sala misulod sa kalibutan, o pinagi sa sala ang kamatayon ni kaylap sa tanang mga tao. Pulong kini nga matinumanon o takos gayud pagadawaton sa bukos nga si Jesucristo miagi din sa kalibutan sa pagluwas sa mga makasasala. Pinagi sa iyang ngalan ni Guwali ang pagnustol o ang pagpasaylo sa mga sala sa mga nasod magasugod sa Jerusalem. Amen. O Ginoo, tanawa lagi ang pagkalaot sa iyong katawon. Nga nagrantos magagunaan ang tungod sa iyong pagpulo pagpasan sa ilahian ng kasakitan. Tungod sa iyong pagsilot sa kamatayon, gumikan silang pagkadautan o pagkamakasasala. Tunaw-naw, Diyos, pagkamaguyaw, pagkalilisan sa dapit sa kalayo. Nikatampo ka talang na dili matinumanaw masinumtanong sa iyong Diyos. Ginoo, ikaw lang tayo kabisan pa ang bahasya sa kayo na sa itong kalimutan. Dili maigoy bayan sa kaluwasan sa mga. Langit
kaluwasan, ipanalangin ang kahayag o kamatuoran, o ipaagak ako kanila, tuloy ako sa pagbuhat sa mga kabubuton, nga akong pag-ampun mula na sa iyong matubangan. Amen. Mga kita sa tubangan sa presensya sa Diyos. O marika mo, simbahong tao, buwan ka, kay siya mao nga itong Diyos. Mga kita sa iyang tabernakulo, managsimba kita dito sa tubanan Diyos. Ang matuod magsimba samahan, pinagi sa Espiritu sa kamatuoran. O managsimba ka mo sa Ginoong Diyos sa katahong sa pagkabalaan. O sa tanang panahon nga kamo magatindog sa pag-ampog may Diyos. Ipanalangin ang kahayag o kamatuoran, o ipaagak ako kanila, tuloy ako sa pagbuhat sa mga kabubuton, nga akong pag-ampun mula na sa iyong matubangan. Amen. Mga kita sa tubangan sa presensya sa Diyos. O marika mo, simbahong tao, buwan ka, kay siya mao nga itong Diyos. Mga kita sa iyang tabernakulo, managsimba kita dito sa tubanan Diyos. Ang matuod magsimba samahan, pinagi sa Espiritu sa kamatuoran. O managsimba ka mo sa Ginoong Diyos sa katahong sa pagkabalaan. O sa tanang panahon nga kamo magatindog sa pag-ampog may Diyos ay kamo kayugog batok sa uban, pasayloan sila ninyo, aron ngayong amahan nga tuwa sa langit, magapasaylo sa kaninyo sa mga paglapan. Himaya sa Diyos sa ketasan pagdahil din sa iyo ka o mayong kabubuton sa tanang katawan ngayong nilutan. Hallelujah! Ang kaluwasan, ang himaya, o kao, iya sa Diyos namin, o sana, kanayon ng hari kami anin sa ngalan ng Panginoon. Hallelujah! Kaya ang hari ang ating Panginoon Diyos na malagaw. Amen. Hallelujah! Hallelujah! Hallelujah!
sulat ini ni Apostol Pablo sa 1 Corinto, Kapitulo 16, versikulo 1 ngadto sa 12. Ang uluhan, ang tabang alas sa Iglesia Kristohan, isig ka Kristohan. May tungkol sa kwarta, kaya hinabang sa katawan sa Diyos, dito sa Saudia, buhatan ninyo ang akong gingon sa mga kaiglesiyahan sa Galicia, sa unang adlaw, sa matag simana. Ang usa-usa kaninyo kinahanglan magagahin og kwarta sumala sa iyang kinitaan o tigomon kini aron maandam na inig anha ko. Kunya ipadala ko ang mga tao nga inyong napili. Uban sa sulat sa pagpaila, aron nato nila sa Jerusalem ang inyong gasa. Kung kinahanglanon nga moadto ako, kuyugon ko sila. Adunay daghang mga kaaway, kung wala kaninyo si Timoteo, abi-abiha kayo siya, kay sama kanako nag-alagad siya sa Ginoo. Ayaw siya tamaya, kundili tabangi siya pagpadayon sa iyang panaw nga malinaw. May balik siya kanato, kaya ipaabot ko siya nga mahibalik uban sa mga kaigsuonan. May tungod sa atong igsuon nga si Apollo, makadaghan ko na siya dasiga, pagduwaw kaninyo uban sa mga kaigsuonan, apan wala niya batiya nga kinahanglan muana siya karon. Hinoon kung makahigayon muana ra siya. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa pulong sa Diyos. Magtampo kita. Amahan ako sa langit. Pagabalaan ng iyong ngalan mo, kanamo yung tingharian, matuman ng pagbutil sa iyo ka, maingon sa langit. Hatagi kami Ginoo sa kalan namo sa matag adlaw. O pasayon mo kami sa mga sala, sama sa nagpasayon sa nagpasasala kanamo. O pili mo kami magdagdag sa mga paulay. Luwason kay tanan sa mga kadautan. O Diyos sa mga Diyos, magbubuhat, magmando, tagiyas sa nangutang, sa ngalan ni Jesucristo na nag-ingon. Pangayaw kamo kagatan. Pangita kamo makakamo. Pagtutok kamo magamit. Pataling po ikaw. At imanaang pangamuyo maluloy ka agad. Lating may bumaw ng maluluyo ng mga namo sa langit. Kung nila ng kasing mga ulaw na po. Wala ng kinabuhi na waso ka lang. Tungguhin kami sa iyong kamatuan. Kalang ka Diyos na nagpagkuhan sa iyong kampo. Ipanayagin mong matinagod sa sabot sila ka na.